Sa Ada bro, mayong hapon. sir, Dungog ko nimo. kayo. Ah, wala mo kay tingog, mura mag sa karuha daw. Gagamit ka gadget, paggamit to gadget. Kaya akong ikaalagad sa imo ba? Sige, di magug Ano dungog. mo madungog Dako bro? ipangutana ba? Putol-putol lagi. Pero sige na lang at least ka. Madungog ko na ko Ano ko ba ipangutana ba? bro? Ah, Sige, sige bro, pangutana lang bro. unsa man yung gitawag og gisgot mong tag about Biblia god. Ah, Utana lang ko. Unsa man yung gitawag og pintatsok? Ay wala mo ko kabalo ana bro kay wala. Oh. Ay, ba? Wala ka kabaloon sa pintatsok? Ayun, lagi balik-balik ka bro. Basta ang kon bro, naingon ko. Waga kay balo. Okay, pangutana. Ay, ano na lang bro, pila rin nakabuok libro ng Pintatyok bro? Uy, hello, di man ka nag-uma, dungog. Lay, what lay? Di man ka nag-uma, dungog. Pila man kabuok libro ng Pintatyok di ay? Wala dito. Ana di, gansi kay ko na mo ani, kay di ko kadungog, ikaw. Naka-headset, paggamit ko no headset para maana nimo ang kuan paggamit to headset. Dili, huwag ko i-cheat na ba? Sige. Luya po, wala kay baloon sa Pintatyok. Kung sa man yung klaseng pastor ni. Ay gatoon magagag Biblia ingon ka nga kita nagtuon tag Biblia gigitam ilad. Usa naman ni ron ya wa makahibalo ko sa Pintatyok ni. Patana sulod sa Biblia ka po. Like doctrine. Ano ba? Doctrine na ba? Ano ba? Sa ato pa background sa Biblia wala doktrina lang ta. Ana doktrinal. Doktrinal. Ha? Dili madungog imong tingog. Imong tingog ko na nag-comment o di madungog. Sa isa. Kaya bro, ilo. O kana pwede na. Kidaw. Daw. Tinood ba ng gingon na ko yung ganito na bro ba? Tinood ba ng gingon eh, Dr. Tito? Dr. Tito, 25 Wa di na kana ko madungog bro. Wala itingog man. Nice. Mana ba ka na? O na pero lalom kay mong tingog na silawom. Tanggalo ng kuan. Ha? Hello? Di, murag na si lalom. Mapay maggamit na lang ka gadget siguro kay para magkarsinabot Ay, ay, Paggamit ko no gadget bay.
Unsa man ang gipasok sa imo? Kana daw, sige daw. Hello. Hello, bro. Hello. Okay, kana. Hello. Oh, hello. Pwede ko mangutana sa imo? Ay pwede kayo si Kadasig no din Kadasig. Iyon Oy, sa may gapo. pangutanan nimo. Okay na sa imo kuan? Ako mangutana ko kang gapo, bro. Okay na kay si Butlag pangutanon no do sa kibalo. Sige, bro gapo. Kana inyong pare, bro gapo ba? Asa man mabasa, bro, nga nay connection sa inyo ang simbahan, bro. Na dyan ay connection sa among simbahan kay amo ako ng pare alang-alang og pare namo nya way connection sa among simbahan unsa. Asa man mabasa na, bro? Kana Ha? Dili na kinahanglan nimong basahon the fact nga pare siya sa Roman Catholic Church na dyan na siya connection ng simbahan na. Alang-alang mo magpare ka daw nya wagay connection o kolorom ka. di man kay mo kay ko man. Unsay mo iko-iko nga kakusog kay mong tingog dire o. Wag naka-record yung ka siguro ba? Record wala oy. Ga-headset man ko. Sige, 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 ani. Asa mabasa, bro? Asa mabasa, bro, nga sa Biblia, bro, nga ang inyong pare lagi ninyo na koneksyon. Na connection sa asa may buot ni mo ipasabot connection sa among simbahan o connection sa simbahan gitukod ni Kristo o sa may mong gimin? Di ba kung punto manggod kay o lagi kay ingon man sa Biblia, bro, gapo sa Hebrew City 28. Wala ba? Gani ningon man gud sa Biblia. Hello. Inay. Dagamit kag microphone kadasig. Oo, nagamit. Mo sa ko, bro, kay para bro, lain kay bro, may iko man gud. Kuha na mong microphone, tangtangan na, ayaw na lang paggamit. Okay na gapo, okay na. Sige daw, istorya daw. Sige gapo, kanang ako pangutana ba, basta ba sa Biblia nga kanang yung pare na koneksyon diya sa gitawag nga mga sa mga sa mga pare. Sa mga audio. Sa connection ng mga ha? Sa mga audio ba, sa mga audio. Mayon tag Hudyo, dili man na among mga pare, di man naay mga paring Hudyo nga Hudyo og rasa na membros Katoliko na pare sama nila San Pablo sa mga tinunan pero mayon kay kaning pare des Pilipinas dili na Hudyo kay Pinoy man ta. Pinoy bisag kana yung pastor man na Hudyo Pinoy man na. Sige, bro. Rasa. Tagayad ako, bro, sa verse, bro. Kanang inyong gi-claim ninyo nga mga apostol sa mga pare. Tagayad ako, bro. Asa babasa na, bro. Ang mga apostoles mga pare Oo. nasa San Juan sa Roma 15:16 ningon si San Pablo nag-alagad ako kaninyo ingon nga pare unya na pagyud sa suwat ni San Juan 1:6 sa Revelasyon nga kita mga pare di man pastor giingon ni San Juan ug ni San Pablo na unsa wala di ka pasar yung pastor ana lagi. Bro, kanang ingon, bro, ba nga ingon nga pare. Pare gyud na, bro. Ingon lang nga pare. Papare jud na kada bitang mayon ko nga nagtudlo ko ninyo ingon nga maestro man jud ko Ha? pero wala lang koy kuan kanang tawag aning license kay wa man ko kapasar sa board examination kanang term ingon pare jud na siya kay ngano man normal man na kay
si Kristo pangulong pari man. Unya, lisod po kayo no, ngayang mga sumusunod. Ikaw, general, king sundalo, na imong sumusunod is tawag aning ni ang mamunutay glubi, di na, pwede. Bro, ang kami ingon. Gani, ang gigamit man niya nga po sa text bro, ingon man. So, ikaw Dire. Muna klarong istorya, bro. Ingon ka pare. Direta sa laing translation sa Biblia kay mura maga problema kaning terminong ingon. O gani. Ada. Pakalong ingnon man ang ingon bro. Nagpakalong ingnon man. Ingon nga pare. Kasi nagpagkaroon ingnon, wala man maingon si San Pablo dag ako nagpagkaroon ingnon. Taka ra gini siya oh. Ingon, may giingon da ingon naman ingon. Di man sa pare da bro. Dire na ako'y laing translation dire sa Biblia. Basahon sige, ako niya. Sige bro. Tanawa sa tong akong translation dire sa Biblia nga kadali lang. Asar man to eh. Katong ako ang Pinoy version nga Biblia. Uy, na po di Pinoy version diyan. Katong klarohon kay Ay Pinoy version. dugay naman kay nang gibalita sa GMA wa pa jud ka ma-update ana as kang paita po ning tawo ninyong Kuyawa na nga Bible no. Pinoy version. Narao Pinoy version New Testament Pinoy version. Nao kita nimo? Wala ko kita na bro, kita. Wala ni na-update akong basahon na. Basa bro. Basa. Ingon si San Pablo. Roma 15:16. Niya. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Tanawa ha. Ingon magyapon bro. Ginawa ko, papaminaw sa pa ko na magbasa. Ikaw pa humanas ako kay gapanit pagali kog makaon ikaw kakanuno na kay ka. Sige bro, basa bro. Ay patawa bro kay di ka punto siya pa na bro. Ginawa ayo sa kasuko. Wala. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest para mag-preach ng magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap ng offering sa mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Unsay gingon ni San Pablo? Gibuhat na ko ang akong katungdanan isip usa ka pare. Oy. Isip raman bro, giisip raman daw bro. Ingon nga pare. Pero wala man siya mo, man maingon si San Pablo giisip na ko bilang isang priest. Di magyapon. Sa may Bisaya nimo anang bilang isang priest. Bro, Sa may Bisaya nimo ana. isip raman daw bro. Nagpapare-pare ra magyapon bro. Wala gyapon bro. Dire, klarohon ako ha. De wala man jud, wala tanawa, klarohon ako. Pagkaloy Klarohon mo ako ha. basa bro. Ginawa ko ang tungkulin, paminaw sa, ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Ibuhat niya yung katungdanan nga usa ka pare. Charo pag di ka kasabot ana. Tiwasa bro. Ay, kuha pa rin giisip ba? Kuha pa rin mo na. Wala may giisip di ana. Basahon ako paminaw tarong ha. Wala jud giisip diri Tarawa ha. Imong gisulti. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ito na niya. Sa tulong ng Holy Spirit. Tanawa ha. Ginawa ko ang tungkulin. Paminaw sa ba? Di man maminaw. Maminaw ka dili. Sige, maminaw ko bro. Balik ko na kog basa. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Walay bilang ha. Ng isang priest. Sa usa ka pare. Jesus Ginoo ko. Bro, gingon niya bro. Asuna ka bro. Bilang isang pare. Bilang isang pare. Pare siya bro, dili. Bilang man. Bilang isang pare. Pare, dili. Walay bilang. Ayaw. Butangig bilang. Walay bilang Tanaw. Sana ko ha. Sige, Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Walay bilang. Ikaw butangan niyo bilang. Walay bilang Di lagi kalusot. Shut ako ni. Pasahan di ka. Wadi bilang. Kinina lang. Miss mission ka po. Basta naadyo ko'y nabasa karon pangutanan ako'y pangutana isa ka buok Isa lang, napa isa bro. Isa lang. Age go. Sige. Ingon ka bro nga si Melchizedek diya mo nakuha sa banay sa inyong pagkapari. Tinol na pagkapo. Si Melchizedek laray ni Kristo ana. May laray mi ni Kristo.
Kasi Kristo laray ng Melkisedek. O sige, akong pangutana bro. Mo yun baka nga si Melkisedek dili kaliwa, dili kadugo ni Kristo? Wala tay problema kadugo ba nagdili, dapat nga nalaray si Kristo di ana unya si Kristo pangulong pare. Wala tay problema kadugo ba na sila dilig parinte. Sige. Wala na nay problema na kayong pagka ay paminaw Sige. sa kaya ang pagkalaray sa pagkapare wala na magkinahanglan kadugo. Mura tag si Manalo ani ron nga ug mamatay itong Manalo, bole Manalo ra gyapon kadugo. Awa gyapon na. Ang pagkapare tawag na siya bukasyon. Buti pasabot. Kung gusto kang magpare, way magbuot nimo basta as well as ni serve kas Ginoo. Di kay usa kadugo ba to? Mura tag iglesyang Manalo anik pagmamatay si Manalo, puli ra sad tong anak ni Manalo kay Manalo clan. Sige bro, ako pangutana bro. Kay di mo nga dili kadugo, dili laray si Kristo kang Melkisedek. Ako pangutana bro, nabay authorize. Laray oy, niingon kog laray, pero walay kadugo ay na. Kay ug magkadugo pa na di ana na si Kristo. Dili ta ug sato pa og kadugo ay ni watay labot ni Kristo dai kay di man ta kadugo ni Kristo. Sige. Ako ra magikuha Wala. basta sa Nabaday, imong unsa man igagaw mong Kristo? Marinte mo kay mayon ka nga magkinanglan paglaray magkadugo ay. Wala oy. The fact na nito utang Kristo nabunyagan ta sulod sa simbahan. Konektado jud ang Kristo. Kamo konektado ra mong Ellen White kay si Ellen White di man jud mo kini yung counter. Sige, ako palopon ako pangutana bro. Kini si gitawag si Melkisedek bro. Nga ba na authorize sa pagkuha si Kapulo? Kani Authorize ang pagkuha si Kapulo. Ang koneksyon ninyo Ay, sa mga RCC kang Melkisedek. Sige, akong pangutana. Si Melkisedek na ba na si kang authorize sa pagkuha sa Kapulo? Diya sa Biblia bro, ang naay-authorize mo kuhag ikapulo, mga paring Levita. Naa sa Hebrehanon 7:5. Unya, dili man pud mo pare, wa man mo'y paring Levita, ayaw mo gapila-pila ng ikapulo. Kay wa gid mo yamo. Ay, sa bro, pangutana. Muna ako, mangutana ko nimo be, mangutana ko. Sa pangutana bro, ayaw Isa ka pangutana ra ni ako, isa ka pangutana ra ako. Ninit na, tumaga sa pangutana. Sininit ikaw ron nang mahadlok pangutan-on. So, ningon ka nga ang inyong mga pari diha nagkuha sa laray ni Melkisedek. Sa kung pangutana si Melkisedek, nga ba'y authorized nga makuha sa halad ni Kapulo? Wala lagi tayo mabasa nga si Melkisedek gi-authorize. Pero ang naa sa Biblia, ang naay otorisado base sa balaod, paring Levita. O sige. Unya, kung magisgot tag ikapulo, wala mo ilabot ana. Kay di man mo, wala man mo'y paring Levita pod. Sige, Diba? Sige bro. Mo na klarong istorya, di mangutana ko nimo be. Abi mangutana ko isa ka pangutana be. Ato sa Isa ka pangutana ra ako ah. Isa ka pangutana. Bro ka lang dapo ato sa klarohon. Kay nagisgot kang Melkisedek. Ningon man ka nga way authorized si Melkisedek sa pagkuha kay Kapulo. Akong pangutana, akong challenge sa imo bro, kung nakoy mabasa nga nagkuha sa ikapulo bro, o yun ka nga na makaka bro. Wala lagi tay problema ana. Og naay mas maayo og naa. Oh, Sa may naana og naay-authorize karon ang pangutana base po das Biblia. Ang paring Levita man. Basta tubaga Oh, ang paring Levita man paminaw sa ba? Paminaw ni. Hadlok man ka bro. Ay sa hadlok good. O say hadlok ikaw ra man ang mahadlok pangutan-on itubag naman ko. Kani ningon man ka nga way authorized si Melkisedek sa pagkuha kay Kapulo. Nya kung nakoy mabasa bro, nga nagkuha si Adili Kapulo. ba ayaw sa ba mangabota kong ipasabot tong diha sa New Testament wala tay mabasa kay wa may giingon das New Testament nga si Melkisedek may kuha mo bitaw tong ikutlo ko Hebrehanon 7:5 nga diha sa New Testament ang naay katungod giklaro na nga naay katungod diha mukobra mga paring Levita sa ikapulo ha kung mabasa nimo sa Old Testament kasi Melkisedek nang obrag ikapulo mas maayo pero ang pangutana pari di ay nang inyo nga pastor man so may labot ninyo anang ikapulo dili. oh nya naabot ra ta og ikapulo ani nga atong isyo ang pare konektado bas Ginoo dili mao ra mong to Wala kaya ako klaro bro kay ngano giingon man ka nga si Melkisedek connection sa inyong gitawag RCC. Nanangutan ko sa imo kung nabay authorized ingon pa wala. Ningon kasi yung babag dito wala. Di ako nalay mangutana na lang ko bro mangutana ko bro pwede ra musibat man ka hadlok ko ka maipit bro. ikaw ra man ang musibat isa ra gani ka pangutana ako bro isa ra gali ka pangutana Hadlok man ka mangutana ko bro. ikaw may mahadlok pangutan-on Sige bro. ako nagtubag ko sa pangutana nimo ako mangutana ko isa ka pangutana be Wala pa panahon man akong pangutana sa imo bro kay wa man yung gitarog tubag. ay di unya na iyong pangutana isa ra man ka pangutana ko isgot mangutag ikapulo god be mangutana ko
oy. Madlo ko ga bro. Kasi siya ikaw ram nang siyaw kay tanan kay nganong madlok mo pangutanon nga give and take man ta diri na unsa mo Ako magiklaro kay ningon maga nga si Melchizedek way authorized sa pagkuha si Kapulo. Ni ako mabasa na ko nga bro, Oh. si Melchizedek nagkuha kay Kapulo. Diha lagi sa New Testament wala tay mabasa nga nay authorized di ana. Nay mabasa na to si Melchizedek di authorized. Wala kay niya kung Ano paminaw tarong Ano ba kayo? mabasa, Nakay bro? mabasa sa nakay mabasa sa Old Testament ay mas maayo. Kaya pa tanawa, gipangot kana question na nimo. Ngano man si Melchizedek pastor din na. Dili pare. Oh, nya ngano mag-apil-apil man inyong pastor. Wala yo mo bitaw ning madlo ka pangutanon. ano pa nga may bro, niambak naman ka sa pastor, nga akong bisgutan ng pari man. So inani na lang bro. O si pare, May na lang bro. Sige, tagaan ka og kapangutana bro. Okay ra. Sige. isa ka pangutana. Sige na lang kay maipit. Matod sa inyong pastor, Oh. sweldado inyong pastor. Oh. So, ang kanang sweldo sa inyong pastor, Oh. ikuha jud nagikas mga membro. Oh. Nya kanang mga membro, naghatag nag-ikapulo, Oh. di ba? Oh. Karon ang pangutana niya. Unsa may sita sa Biblia, mabasa na to, nga ang kanang ikapulo, ihatag dito sa simbahan sa Seventh-day Adventist General Conference. Sitas. Oy, naigi mabasa bro. Gihatag dito sa mga pastor. Pero may Kasi wala kong mangutana gabay mabasa. Nangayo lang kog sitas. Wala kong mangutana ni mong gabay mabasa. Nangayo lang kog sitas, naabay sitas sa Biblia. Na bro. Na ang Seventh-day Adventist mo ni tagaan sa ikapulo. Nawa. Na bro, manay mabasa. Age, naadaw. Ge, asa, basahon. Na. Ge, basa. Paminasa. Natay sitas matag may tungod sa mga pastor. Ang problema lang Ay di wala ko mangutanag may tungod banos pastor. Ang akong pangutana naabay sita sa Biblia nga mabasa nga ang ikapulo ihatag sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Ingon kag naagi atong ikuan ipagawas. Are. Sitas. Oh, sige, masuri sa kuha hilom sa ha. Ay pala dito magsasapaw. So nakoy mahatag sa imo ha, giingon dira nga adunay patungod sa paghatag dito sa mga pastor. Pero dili wala mabasa dito nga 70 Adventist imo sa dungagan malagi nimo lagi ba? Ay dili ba Brad, wala man ko mangutana Brad og ang pastor ba gitagaag katungod or tawag kaning ni Okay, kabalo ko sa imong wala ko mangutana na paminaw sa wala ko mangutana kinsay na ikatungod mo kubra. Ang ako ba nabatay mabasa ang sita sa Biblia nga ang ikapulo ihatag dito simbahan sa Seventh-day Adventist. Oh, lagi na. Yung kag naa. Bro, palisi lagi na nga pangutana. Yung kag naa, ipagawas og naa ba? Ipagawas daw, go ahead. Bro ka po. Palisi man na imong pangutana bro ka po kay ngano. Kabalo biya ka nga sa panahon ni Kristo wala ba gitawag 70 Adventist. Unsa day ka? Wala di ay. Ayaw na lang ingon og naa kay wala man di ay. Di kay palisi man na imong pangutana nimo bro. Layo mas tinuod na. Kasi layos tinuod. Mao man yun na akong pangutana. Ay, mao na yung pangutana nimo. Ako, mangutana ko sa mga bro. Kay palestima to. Nabay mabasa niya sa New Testament nga mga pari, tagaan o ikapulo. New Testament? Oo. Unsa? Bro, nakamute Naabay ka, bro. mabasa sa Nakamute Biblia. ka, bro. Nakamute. Ha? Bro, nakamute ka bro. Okay raman, araman ko, mabasa raman. Oh, mabasa madungog raman. Si Juan, si bro, Juan. Nakamute siya. Palisi daw nga pangutana. Si palisi. Ito na yung nag-iimbak sa inyong simbahan ang ikapulo. Sige, Kung hindi mabasa, ingnon ni Mugna. Mugna. Mabasa nga pari. Sige, basa ka nang mabasa nga pari nga gitagaan og Sige. kapulo. Sige. Tagagi kapulo. Verse. Okay, mabasa na ko. Sige, basa. Basta saksi mo ha, nga wala dyan mabasa ha. Seventh Adventist, sa giingog na Palisi saksi lagi mo ha. Ayaw lagi na yung pangutana kay Palestina. Ayaw lagi na Lara, si palisi, dili man na palisi intahon do do. Istorya ko. Ayaw ko istorya ka po. Bot-bot ni mo. Di ba niingon ang Biblia? Basahon akong Biblia ha. Malatyas 3:10. Tanahon ako ha. Malatyas 3:10. Mo di ba mo na inyong Bro, gamiton? ayaw ka pa. di ako basahon na. Sa Old Testament. Ayaw lagi tayo dahil sa Old Testament. Nato sa New. Gapo. Man ta, guys, got man ta 10%, di ba sahon ako ng 10%? Gapo, paminaw. Ako pangutana na panahon Mahadlok mo ka basahon ng 10%. Diara 10% niingon no. Ay sa gapo. 3:10. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo.
Sige, bro. Aron adunay Bro, pagkaon dito. Walay talong si Gapo kay istoryawan bro. Walay talong. Oo na, surrender. Pataka Surrender. wala ka na mao Gapo. Ang akong gipangutana. Tiwan na mo paminaw sa lagi. Sige. Wala maga sa tumong. Kaya akong pangutana sa New Testament nga pari na mudawat og ikapo. Oh, nabay mabasa. Diara, basahon ako. Sige, Basahon basa. ako. Sige, basa. 16, 1-2. Sasa man na. 16, 1-2 sa unang Korinto. Sige, kana. San Pablo mingon. Si San Pablo pari ha. O niya. Iyo, May tungod sa kwarta ay paminaw sa ba. Unsa maning di man maminaw. May tungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Hudya. Buhatan ninyo ang akong gisugilon sa mga kaiglesiyahan sa Galicia. Sa unang adlaw sa simana, matag simana ha? Dili Sabado. Unang adlaw matag simana, ang usag-usag kaninyo kinahanglan magahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan. Samna 10%. Kwarta kinitaan. Kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. Mao nang kaming Katoliko na may tithing. Kada bulan may magatag. Ug wa kaya mo yatag, dili pinugsanay. Karon, basahi ko sa Biblia nga nay pastor sa 70 Adventist 5 kobra ani. Go. Bro, ako sa klaro lagi bro. Ako klaro ba? Kaniyo kasi Pablo pare. Asa lagi nabasa? O magay mabasa nga si Pablo pare. Nga mingon ko karon nga. Gibasa na nako ganina. Dili lang ito ingon to. Agay, wa na minaw. Lagi ka. Kaya ang ingon dito, ingon nga pare. Wala ingon nga pare, Brad. Wala ingon nga pare. Kasi akong basahon ha. Si Roma. Roma. Pinoy version. Pinoy version. Pinoy version. Bilansa sa Pinoy version bro. Giisip. Gingon dito. Giisip. Wala giisip. Wala giisip. Wala giisip. Bibot lagi na mo Gapo. Ayaw ko ilara lagi. Lagi, basahon ako ha. Paminaw ha. Basahon ako ha. Paminaw ha. 15, 16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. O lagi. May isip. O galing, ginawa na isang place. Sa iyang kagalingon. Unsay binisaya aning gihimo ko. Unsay binisaya aning ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Tungkulin. Galing, tungkulin din ng isang place. Tungkulin ng isang place, ginawa daw niya. Gihimo niya ang katungdanan sa Tungkulin. usa ka pare. Dili pastor. Klaro kayo. Karon pabadlong basahi kog sita sa Biblia si San Pablo pastor. Go ahead. Badlongan na naglapo. Nana ko'y nabasa. Si San Pablo pastor basahi ko. Sige, basahi ko. Sitas. Niya pa. Paluapan pa gyud. Sa sulat ni San Pablo, sulat ni San Juan sa Revelasyon 1:6, paluap. Sige. Katawa ni Ron. Sige, paluap. Ingon San Pablo, San Juan. Sige bro. Gihimong usa ka gingarian sa mga pare. Atras ta sa 5. Sana to? Gikan kang Kristo ang kasaligang saksi. Ang unang gibanhaw mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gigugma kita niya. O pinaagi sa iyang kamatayon giluwas kita niya sa atong mga sala. Unsa man? Gihimong usa ka gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Dili pastor. Sige, pangutana ka po. Dili pastor. Pangutana ka po. Akong pangutana. Kanang gibasa yung sa Revelation. Past tense na siya o present tense? Dili na lang kinahanglan past tense pa nag-present tense. Dapat nga niingon si San Juan, gihimo tang gingarian sa mga pare. Wa di pastor oy. Wa di pastor. Lagi asa man siya? Asa na siya nagisgot? Kadali lang. Asa na siya nagisgot? Sa langit o dili sa yuta? Diya sa yuta.
Tanaw ha. Oh, dia. Ya, basahon ako para maklaro sa yuta gyud. Og nihangat Para ko. maklaro sa yuta gyud. Bro. Jess, 5 Jess sa gipadayag. 5 Jess sa gipadayag. Bro ka po, isa. 5 Jess sa Ay, sa kagapo. Ngayon, magudya nga, og nihangad ako. O niya, kung may yung nihangad, nasa yuta. Amay nihangad ana, nga may nihangad. Pataka ra magkagibo ding dugang-dugangan ang bibiyag nihangad ha. Tanawa ha, mabasa diya. Ah, Sa Revelation. Nagita. tanawa oh. Ngay trono sa mga. Oh, gihimong usa ka gingharian sa mga pare. Unsa? Mga pare, dili mga pastor. Asa magalagad? Di basahon ako Biblia asa magalagad sa langit ba? Paminaw. Kay basahon ako asa magalagad sa langit ba? Asa to? Jess, sa 5 Jess sa gipadayag. Mo lagi ni di maminaw ba? Sige. 5 Jess sa gipadayag, mingon. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios og magari sila sa kalibutan. Sos di gyud pastor. Okay, tanawa ka po ha. Gingon diya. Tanawa ka po ha. Sa gingon diya ka po ha. Og diha gitanaw ako sa trono. Nga may trono gisgutan diya ka po. Ay sos. Bro, naka-mute ka bro. Brad. Naay trono og sa wala, dapa ka pare, wadyo pastor. Walay pastor. Naay pastor bro. Amo tugasan na ipasok imong pastor. Asa na ipasok? Sa episo Ingon bro. ni San Juan, gingarian sa mga Bro, pare. episo, bro. Okay, ako pangutana. Unsa may nabasa nimo diana? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Bro, yun din, baliw ko basa. Sa langit na gingarian sa mga pare. Sa langit na. Sa langit bro. Dili gingarian sa mga pastor pare di ay. Sa langit na bro. Sa langit. Ayaw pataka bro. Nya karon sa langit. Be, butang na to inigsakan ni Pastor Bacalares to sa langit. Pare man. Ilang po sa simpirno. Wala ayaw pagpataka kay ano, Revelation. Bro. Sa langit na. Katawa lang. Pagsaka ni Bacalares ito, huy, gingarian sa mga pare, man lagi ni dire. Pastor ka, langkot ka sa impierno. Sige bro, amo. Bro, asa mo ginabasa bro nga na-authorize ang inyong pare bro? Sige na bro, tagay dyan ako bro. Na-authorize. San Mateo 16, 19. Kinsa may gisigutan Si San Pedro, gitagaan ni Kristo og Yahweh. Authorization ha, basahon ako. Si Authorization. Si Pedro, basahon ako bro. kaning. Bro, si Pedro pa. Ay, sa paminaw pa. Asa mabasa ka si Pedro? Paminaw sa. Ayaw sa laging sapaw-sapaw kay nangutana man ka mubasa pa kog Biblia. Ang akong gibasa nga translation kining gitawag natog Amplified Bible. Basahon. San Mateo 16, 19. Basahon nako. Authorization man kay mong gipangita. Dili palisi ha. Authorization. 19. I will give you the keys. Open and close parenthesis. Authority of the kingdom of heaven. And whatever you bind, forbid, declare to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. And whatever you lost, permitted, declared lawful on earth will have already been lost in heaven. Isaiah 22:22, Saint Mateo 18:18. Naay authorization gyata ni Kristo. Onya, sa San Mateo 28:19 ang gisugo diya og sa San Marcos 16:15 og 16 ang gisugo diya mga apostoles ni Kristo. Dili mga pastor sa Seventh-day Adventist. Unya kinsa man ning mga apostoles ni Kristo? Si Kristo, Hebrehanon 3:1, apostol o pangulong pare. Therefore kay pangulong pare man siya, ang iyahang mga apostol, mga pare, pod kay pangulong pare gud. Karon, walay mabasa pastor sa Seventh-day Adventist gitagaan og authorization. Mao na nga kay diha sa San Mateo kay si San Pedro may gitagaan og Yahweh sa kining gingarian sa langit, authorization. Dihang namatay si San Pedro, kinsay ni puli.
kinsay ni dawat anang otorisasyon na kay hingingon mas Kristo. Sorry naman ka, bro. Bro, gapo. Ay, dili gitubag na ko to yung pangutana Sorry paminaw naman ka, sa. bro. Apit na mo. Oy, Apit naunsa sa oras, bro. nagkinahanglan man kag explanation. O lagi ni di maminaw tubag. Bro, gapo. Kugi mangutana pero dili maminaw tubag. Kumbaga sa ako na. Asa lagi mabasa nga? Itubag na nako. Kamalami kaya tong explanation ako di lang kamo dawat og explanation. Kailangan literal gyud mabasa nga ang mga apostol. Lagi literal mabasa o si San Pedro. Magingon. Niingon si Kristo ihatag ko kanimo ang mga yawe. Oh. Otorisasyon. Oh. Sa gingarian Kuya, sa pare. langit. Dihang namatay si San Pedro, Oh. gipuli na ni Saint Linus hangtod ni Pope Francis. Oh. Kamo wa gyud mo. O niya pare ang ingon. Ha? Pare ang ingon. Kinsa man dai na ang si San Pedro di na pare nga si Kristo pangulong pare man, di man Hindi na, bro. pangulong pastor. Sino lo? Bro, basahan lang ko bro. Ipiso ko na ba'y pare dire bro. Ipiso. Okay, basahon. Oh. Explainan ka na ko ha. Oh, sige bro. Ang Episo Kapitulo 4 versikulo 11 gasa Oh. na. Inyong Oh. mga pastor dili ka pasar ana kay di man nagasa inyong pastor Ito ba? bukis. Basalo. Ay, paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Basa, Ay, Brad, naminaw ko sa pangutana ni mo, Brad. Basa, Paminaw lagi. sa kung tubag. Basa ba? Kanang Episo Kapitulo 4 versikulo 11. Basa, lagi. Nabuslot na siguro ning Biblia na kung binasa Oh, nagbalik-balik. basa lagi. Kaya maminaw Nag-ingon to. si San Pablo de ana, paminaw sa. Basa, lagi. Paminaw ka sa Basa. kung tubag dili. Basa. Nag-ingon si San Pablo sa Episo 4:11, ingon niya, pasahon na to kay Sige. murag naluoy man kuha ni tawhana kay gusto man niya Loy, ipabasa. oy. Naluoy lagi kayo. Oh, Anong paita sa. salamat. Basahon na ko ha. Oh. Episo 4:11, diya. Kay mo ba na imuhang gamiton iilot nimo, Oh. dili lagi na pastor sa Seventh Adventist General Basa bro. Conference. Basa bro. Basa. At kalooban niya ang King James na akong gibasa ha. Sige. Tagalog. At kalooban niya ang mga ibang ay naging mga pastol, apostol. Ang mga iba ay propeta. Oh. Ang mga iba ay ibanghilista. Oh. At ang mga iba ay pastor at ang iba ay guro. Oo. Karon kaning pastor nga giingon diri ayaw sag komento kay magtubag pa ko. Kining giingon nga pastor dili ni inyo sa mga Seventh Adventist. Oo. Kinsa man ning pastor? Oh. Mauni ang gitawag og mga obispo, kardinal, santo papa, mga kaparian nga nagbantay sa turel nga ni Kristo. Oh. Nga mao ang simbahan nga gipalit niya siyang kaugalingong dugo. Basa King James gyapon. Oh. Buhat Okay. 20:28 niingon si San Ay sa. paminaw sa magtubag pa ko. Ay sa. Paminawa sa akong tubag wa pa ko mahuman. Sige. Masakitan man kadayon. Sige. Tiyasa. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kinsa ko no? Mga obispo. So kanang mga pastor diya, maunang mga obispo, nagbantay sa katawhan nga nasulod sa simbahan ni Kristo, ngayang gipalit sa kaugalingong dugo, mao na ang simbahang Katoliko nami katedral, Okay. nami paris pres, okay. kura paruko. Oh. Kuha, kamo bisan na lang seminaryan sa inyong obispo, wala. Okay. Bisag kalo, wala. Okay. Si San Pablo namulong siya sa Episo Kapitulo 2. Okay. Pilipos. Oh, time out, Pilipos time out. Kapitulo paminaw sa time out. last na lang ning Time out tubag ng nako Bible. paminawa sa kay katinawan man ning ato. Oh, tinaw. Minaw. Ano? Mangutala Sa ko. Pilipos, Episo Kapitulo 2 Mangutala ko. versikulo paminaw sa ba? Sa kapitulo 1 atong basahon ning niya ha. 1 live ni. 1. Sino mo gayo? Diya 1. Sige. Atong basahon na. Diya atong basahon. Kaning nailogo sa Seventh Adventist. Ayaw na kaning King James version nga nailogo sa Seventh Adventist para walang dayaan. Kag Katoliko na ba ito? Ni babasa. Yeah. Saan gihapon? Basahon ako, basa ay paminaw sa wala may pastor sa Seventh Adventist din nabasa sa Biblia niya ikaw sikag supak-supak. Wala yung Adventist na O, mabasa now, noy kaya Pilipos Bot-bot. chapter 1 verse 1. Ningon. Paul and Timothy, bound servant of Jesus Christ, Brad, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with the bishops and deacon. Namoy deacon, namoy obispo. Pagsuroy. okay na. Okay. Mutang na ko. Puta na. Okay. Pangutan na sa imong gibasa sa Episo 4:11. Nabay pare nabasa wala?
pastor, nya kanang pastor mao na mo mga pare kay sila ang tinuod nga mga pastor. Kanang inyo kay gapapastor-pastor dili pare. Loyal. Wa jud na piki na siya. Piki na. Ngano man kanang pastor nga giingon diha sa gitawag pa na og tinagalog pastol. Sa kinat sila pastor, sa in English shepherd, sa Bisaya magbalantay. Buoti pasabot, kora paroko kon paris pres. Namoy paris pres. Wala ya mo. Sige, sige. Pangutana. Ay, kataka nagigamit niya. Ang background pag ana no. Oh. Ang gasulat pag ang Episo 4:11. Si San Pablo. Okay, Kinsa okay. San Pablo? Okay, next question. Pare, asang basa? Roma 15:16. Wa joy pastor. Episo 4:11. Nay mabasa ng apostoles wala. Ha? Nay mabasa apostoles wala. Naay apostoles Okay, nga na. kanang mga apostoles Okay, na, ha? si kanang Oh, mga paminaw para sa tayo. ba Na, kanang na, mga apostoles nga giingon di ana buti pasabot anang apostoles to send pinadala Kadali lang. ipadala Kadali lang. di ba paminaw sa mo explain pa ko Asa ko palaglag. mo explain pa ko ba kay nanguta katinawan man nga Sige, to abra sige, pa explain sige. ako Sige. unsa man di man maminaw di ni debate para kategorikal ha naay apostoles mabasa unsa man ning apostoles basig wa ka kay balos apostoles basig palisirin ni mo animo Sige. ang apostoles buot ipasabot kining gitawag pinadala gipadala to send. Mao na nga ang simbahang Katoliko daghan mig mga misyonaryong pare. Ah. Pinas para Kristiyanismoho ng Pilipinas 1521 si Father Pedro Valderrama kamo namoy mga misyonaryo sige ra mo pa nakasaka ang kabalayan di inyo ra mo manok mo ikaw gilingong pugaran sure mo Comment. okay laing pangutana Oh, sige. Karon diya sa Episo 4:11 na nabasa nga apostoles niya diha na nasugod niyo mga pare. Karon nganong wala man ginahanglan ang mga pare ninyo diha. Sige daw tubag. so wala natural lang alang maghinganlan ni San Pablo ng mga pare sa Roman Catholic kapiting dagana Oh. di man pareha sa inyo ang mga membro nga maya pragbuta perting gamaya Oh, sige. halos iwaga ali mo muloko pa ning Pilipinas. Bro, last bro. Nya, alang-alang maghinganlan ni San Pablo dito nga namay uban panalitan karon. Naay among silingan diri nga ordinahanan na og dikon karong October 30. Bro, last- Pagkaunom kabuwalan na ordinahan nagpare. Bro, last Alang-alang mag-i-record pa na ni San Pablo dito nga wa pa man mataon ng tawhana sa panahon ni San Pablo. Bro, gapo. Giingon lang ni San Pablo nga gasa na ay mga apostol. Bro, gapo. So kanang mga apostol, mga gita paminaw sa brad. Kanang mga apostol mo nang gitawag mga misyonaryo, tosit ba pinadala mo nang dagan kami mga misyonaryong pare. So ikaw gusto ka mamahimong misyonaryong pare, musod ka, eskwela ka na nimo. Kamo wagid mo sige mo pa nakasakaan ng mga balay mo ra mo kiring sungkaban. Oh, bro Kapo, sige, last pa lang tala bro Kapo. Sorry kayo kay nakasakit ko sa imo, sorry kayo. So last na ko po. Wala man ikaw na nasakitan. Oh, sige. Last na ko po tanong Kapo, diya sa gitawag sa Hebrewanon City 28. Pakibasa ko bro, aliw bro. Ibrohanon City 28. Oh, sige bro, last na bro, last. Katong kung ilisa ng pagkapari, ilisa ng balaod. Basa. Kaya parang po ato, dungan to ba. Kato yung Bible bro, para klaro bro, kato na yung pari. Sige bro. Ano sa inyo ada yung Bible, walay pare, dili klaro. Katong klaro gyud kato na yung pari kay para dili kay na may mga viewers di. Sa inyo ang Bible ba? O dili klaro kay walay pare. Kalantad kayo bro, baka asa yang. Di paminaw sa kay amo klaro na pare sa inyo day dili klaro kay walay pare. Wala may pare sa mga bro, mga pastor man sa mga bro, Mao di ay nga problemado kay ka kay bisag inyong Biblia way pare. Sige bro, basa bro. Sige, basa bro. Hebrewanon City 28. Sige bro. Okay, basa City 21. 28. 28. Sige bro. Ang balaod ni Moises pagpilig mga tao nga dili hingpit aron mamahimong labang pare. Tapos Apan ang panumpa sa Dios Uy, nanumpa sa ko. ulahing paminaw sa Sige, nanumpa wa man. pa ko mo magbasa sapaw-sapaw naman ka. Sige. Unsa man ni maminaw ka paminaw ha. Sorry. Sige. Mao na nga di ta magkasinabot kay pa ko mo magbasa mo batin na ka. Sige bro. Wala ka problema ka kay inyong Biblia way pare. I love you bro. I love you bro. I love you. Sorry bro. Anong mag-I love you magkanako? Okay. Anong mag-I love you magkanako? Nga naaro matagpare. Love you rin ni man. Bayot naman ninuon eh. Love you rin. Sige yo. Sige. Basa bro. Sige ha. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Sa man eh? Okay. May mong question bro. ani. Ako pa bro. Nagisgot ba bro? Ano yung pare karon bro? Wala. Ha? Nagisgot ba nga napay pare karon wala? Na Japon si Kristo pangulong pare.
Pag naog niya diri sa kalibutan, pag pagkataon niya Santa Maria, kinsa man siya? Oh. Gibruhanon, Kapitulo 3, versikulo 1, minaw. Dili, isa bro. Paminaw, kay walay pare da inyong Biblia, mo na paminaw sa Biblia nay pare. Ya, 3:1. Mga igsoon kong Kristo. Paminaw sa bawa mo kumahuman, kasi magkatawa mo ram tanig walay buot. Ayos sa gabak. Kaya itong isgutan. Dili wala man ta mo ambak, nangutana kag nabay pare karon na Japon. Dili gali, ay sa kanil lang sumala sa imong gibasa sa Hebreo City 28. So diha ta magkuha punto. Kay mo man ang last katapusan nga pare. So ang pangutana Kasi bro. last katapusang pare, tanaw na City, Oh. City 28. Oh, lagi. Ang balaod ni Moises pagpilig mga tao nga dili ingpit aron mahimong labang pare. Oh, tapos Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod. Nagpili sana kay gimong hingpit ang tud sa kangturan. Oh, Ayaw ano? kalimot nga ang balaod sa Dios sa Old Testament gigisgot magaani niya ang panahong Moises no. Maminaw sa ba? Mo lagi dili lagi maminaw basta magtubag ko magsapaw-sapaw. pangutana ko bro, kadali lang ay sa ba. Kay mangutana ko. Uy. Kumana kang pangutana, katubag ko kasi yung pangutana. Ya, ang balaod ni Moises sa kapanahonan Old Testament, ningon na Dios, ang pare walay pagkatapos ang tod sa kaangturan. Although ang mga tao nga nahimong pare matapos na mga matay mo na. Pero ang pagkapare walay pagkatapos. Ikaw sa himuon man imong pastor. Wala lagi pastor, wala dili ka pastor imong pastor period. Bro, gawas ako bro, di naman siya pa istorya bro, di naman siya mga pangutana bro. Surrender. Surrender, di ka tubag sa pangutana, surrender gigapon. Itubag na nako, di lang ka maminaw sa kung tubag kay gusto nimo magsapaw-sapaw ka. Dili man ni kuan dili man ni tigbakay sa plaza nga pata mo mag-explain mo what in ka. Sige, pangutana ko. Minawa akong tubag kay naminaw ko si mong pangutana, Okay, wala sige. pa gali kumuingon nimog next question. Mo diretso na kag sapaw. Oh, sige, pangutana Oy. ko. Sige, tanong ako pagtubag kay ano bro, pangutana. Sige, magpangutana in taon oy ako. Mangutana ko nimo. Bro, ano ya, respeto mo kasi mo bro kay amigo man ta. So ang imong gibasa man god, Hebreo City 28. So akong pangutana mo ni, giingon dira sa kini nahimo siya nga anak na nahimong ingpit hangtod sa kahangturan. So siya ang kahangturan mo himong pare. Ako pangutana. Oh. Kini nga verse gisguntan ba diri nga napay mosunod nga mga pare wala? La, si Kristo di ay. Wala na. Si Oh, mo na. Ade, ako'y pangutana, mangutana ko regarding aning Episo 4:11. Mangutana ko regarding aning Episo 4:11. Oh, Okay ra nimo? okay kayo kasi si Kristo na magipasabot ko. Again, ya. Sa inyo ang Biblia, sa inyo ang, may Biblia dai. Paminaw sa, kay mangutana na ko. Oh, may line dia bro. Paminaw sa. Sa inyo ang libro, kaning fundamental belief ninyo, itiit fundamental belief, Sige. niingon man, nga ang Seventh-day Adventist, usa ka protestante, nga kapunungan, organisasyon. Karon pangutana, kanang pastor sa Episo 4:11 dihang giingon, pastor ba nas mga protestante, yes or no? Unsa may gisgutan niya bro, pastor dili. Dili wa ko mangutanag unsa nang pastora nga gihisgutan nagpastor dili. Kanang pastor nga gihisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Sumala sa mabasa bro, ibasa naman ng pastor kani. Ikaw ni bahala dira. Lagi wa pastor lagi pastor lagi Oo, pero atong tayo, klaroon ug tayo. asa nga pastor Ayaw, na. lagi, bro, kay Pastor sumala ba sa na sa mabasa man. protestante o dili? Yes or no lang? Ay mo ha, nana si mo, saon ni pagubad, kay ngano nana nga basa dia pastor. Unsay na si mo sa pagubad? Wala dia. Nangutana ko nimo kanang Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Ung pastor sa protestante na explain, kung no explain. Lisod po ang gingon dia pastor dili pare. Mo ganin ninyo ko sa way pare karon. Wala lagi ba wa man ta maging pare ba nagpastor? Oo. Akong giklaro kay pamugos man gina nimo nga pastor lagi. Pastor mo. Nya kinaaman sa inyo ang libro nga protestante mong dako. Pangutana, kana bang pastor na adiana sa Episo 4:11? Pastor ba na sa protestante? Yes or no? Pastor lagi nang gisgutan lagi dia. Wala ko nang gisgutan protestante. Lagi wala tay question wala tay question. So, Oo. dili wala na ko nagi-question kung pare ba nagpastor. Oo, tay may mo Ang dito. ako kay kung gisakyan ang imong pangunahuna nga pastor gid na ba? Pangutana asa man nga pastor? Pastor ba na sa protestante o pastor sa dili protestante? Ako to baga na bro, pastor lagi des. Wala ni ko mag-specific kung saan nga. Wala lagi ko sopa ka ng pastor sa kuan. May Wala lagi ko sopa ka na kung pastor ba nagpare.
Alam na kay Ang ako ba, kanang pastor nga naagisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa Protestante, yes or no? O basta pastor rin, nagisgutan pastor. Muna na siya nga pastor. Na sa imo kung saan yung Wala kay nagisgot lagi pastor, wala tay question na gisgot og pastor. Oh, dili man pare gingon. Pangutanan ako, pastor ba na sa Protestante, yes or no? Wala may katungod ang pare, bro. Manguwag kuan, bro. Kanay wa magisgutan. Wala lagi ko nang utan nagbay katungod ang among pare dana. Oh, Kana bang giingon di ana bang pastor nga giingon, pastor ba na sa Protestante, yes or no? so ang tubag nako diya, bro. Nara sa katungdanan sa pare, sabi sa pastor, bro. Wala kay Wala, katanawa, katungdanan na po sa pare, nidagan na po kag katungdanan sa pare. Labong basahan ka na kung pare, di kam tuo. Ikaw bala niya, bro. Oh, surrender. Ayaw sa. Surrender. Kaya taga bro Peter. Surrender. Nasi bro Peter. Pangutana ni Gapo, protestante, pastor ba na sa protestante? Yes, pastor na siya sa protestante nga nagpupista sa katulunan sa Katoliko nga dili haom sa Biblia. Kaya ang Biblia, ang magtiman sa iglesia, pastor, magtutugno, propeta, wala yung magatiman sa iglesia. Kaya ang iglesia karoon ng nanay pare na namatid na nila, si Kristo mong nagpupot, umong gana. Kahit kung kumang masawang ang Rohanon City, 22-23, wala na to guliti ang mga pare tungod sa kamatayon. Na ako sa episodo, ang mag-atiman sa iglesia, pastor, magtutudlo, o propeta. Di ka magbasa diya og pare. Ang pare sa Biblia, kung imong basahon ang trabaho sa pare, dili ebangelista, dili magwali. Ang trabaho sa pare, ipapilitit na siya sa makasasala nga mag-ihaw og malanaw, unya magdala og dugo ngadto sa templo. Magdala og dugo ngadto sa tabernakulo. Inyo ang simbahan ron nga mga ang sisi, dapat tabernakulo. Dapat mo tabil. Sumuta na ko, dapat lang yung mga dugo niya. Mo nito daw sa pare. Diba wala na. Wala na. Sumala sa Rohanon City, 22-23, wala na tugutin ang pare tungod sa kamatayon. Sunod talaga po. Okay, laing pangutana. Kahingingon man ka nga pastor sa Protestante pero namortistas Katolikong pagtuo. Ilabihan mang pagkadaganang namortistas pagtuong Katoliko ron. Asa man aning pastora nga Protestante imong gingon? Okay, salamat sa mga pautana. Pastor na siya sa protestante nga nagsunod sa dugo sa Diyos. Ay ilang basahon ang pinadaya 14 walay lain nga luwason. Ang luwason diya kadtong balaan nga nagatuman sa sugo sa Diyos ug naghupot sa tinuohan ni Jesus. Walay labot ang born agoy. Kaya kanang born agoy, di na mo tuman sa napulo ka sugo. Kaya isaw pa ka sugo, bahin man na nagisgot sa adlaw ng kapahulay. Diba? Ang kanang nga siya, pastor na siya nga nagtuman sa sugo sa Diyos o naghupot sa tinuuhan ni Ginoong Diyos. Sunod ang na. Okay. Pastor nga nagtuman sa pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Ilabihang daghanang pastor nga tuman sa sa sugo sa Dios. Asa man gyud aning pastora? Okay. Asa man imong itudlo nga pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Kanang general conference gatuman sad. Okay. Kaning tawag kaning niang lokal ingon sila tuman pug kuno sila. Kaning live advent union tuman sad sila. Okay. Bisa sa ko kumahuman. Ang anong basta kay daghan kayong pastor nag-claim nga nagtuman mis pulo kasugo, nagtuman mis Biblia. Hayon man ani mga pastora. Tubag, pastor nga naghatag og ikapulo alang sa tibuok kalibutan kay ang sugo tumala sa Mateo 28. Bro, wala ko mangutana bro, og pastor ba na naghatag og ikapulo? Ang akong pangutana asa ni pastora kay daghan kay pastor karon. Gipahuman ta ganiha og pangutana pamana po og tubag. Di mo ay magtubag. Napaw, walay man napaw makasaka langit. Okay. Alabaw na ka. Pastor, minawa.
pastor nga nagtuman sa pagwali sa tibuok kalibutan. Kay ang sugo, iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kanang mga lokal, ay lokal raman na. Imo dahil na siyang daginoton, wa maganda na kaabot gani siguro sa Manila. Oh, unsa naman yun? Ang General Conference, maon na siya nagwali sa tibuok kalibutan. Anang suok sa kalibutan, buwali ang maayong balita, mahitunod sa kinaharian, naghatag og ikapulo. Mao na siya. Oh. Sunod pangutana. Okay, so buot mong ipasabot ni kadang pastor sa Episo 4:11, mga pastor nas General Conference, yes or no? Yes. Ingano man, ang kana laging luwason lagi sa Ginoo lagi, pinadayag 14:12, ani ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan nga nagatuman sa tubo sa Dios ug naghupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Oh, umingon ka karon pastor sa lokal. Awa man gani nakaabot dire sa Manila. Kapilon dai na nimo, ginuton dai na nimo. Katong Okay, laing pangutana. Ayaw sapaw-sapaw. Katong pastor nga nagwali sa maayong balita, kay sugo man na. Iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Oo. Unya, unsaon man na nimo karon? Ulat. Ang imuha diyang himuon, kanang mahaom ang imuhang pare. So, wala na'y pare, matungod sa kamatayon. Ibruhanon, City, 22-23. Muna nga kanang imuhang pare, pare-pare na lang na. Wala lang sa Biblia. Ang trabaho sa pare, sultian ta ka, tig-facilitate sa siya sa makasasala, ngadto sa mananap. Oh, mga pare ron sa trabaho. Mao ba na ang mabasa diha sa Leviticus 23 whole chapter, dili na. Kana inyo ang pare, tigsuri-suri ron nagsibot, aron nga magkakwarta. Sunod pangutana. Kilayang pangutana. Sa Episo 4:11 naabay pare sa General naabay pare. Naabay mabasa na to di ana sa Episo 4:11 nga pare a pastor na sa General Conference nga Seventh Adventist naawa. Ubag naa, basa ubanan sa pagsabot kay ang prinsipyo sa Biblia. Okay, na daw, basahon, basa. Ito sa sapaw, pitkan ko na yung babarurani magbigan sa sapaw. Oh, ayaw kasuko. Gusto lang ko Oh, mura nagbata, mamitik na, mura nagbata. Wa lang ko, di lang ko gusto nga mag sapaw-sapaw kay aron nga. Oh, na personal la suko na, mura nagbatang way buot. Di katawa ra ko ulit, smile ra ko. Mamitik nagbaba. Badlong. Ipabasa na ko sa iya diha na pastor sa Seventh Adventist General Conference. Ipabasa na ko sa iya diha. Kay aron nga imo gipangutana ko sa kategorikal, gitubag ta ka sa kategorikal, maminaw ka sa explanation. Sabot? Oh. Sabaw ka nga kita kane. Dong, ayaw ko gulat-gulatan na dong. Mura magkagbatang ulay buot. Kita-kita na yung mga bunal. Oh. Tupagalan. Asa mabasa diya sa Episo 4:11 nga naay pastor sa General Conference yung kagnaa. I-provide. Tubag. Naa. Basta kay ubanan sa pagsabot. Kahit ang Biblia, dili lang basahon, unya walay pagsabot. Hinimaya 8:8, nag-ingon, ang magabasa, pasabda. Muna nga pasabdon siya. Nag-ingon siya diya, ang mag-atiman sa iglesia, pastor, ebanghilista, sabi yun, propeta, mangalagna, muna yung mag-atiman sa iyang iglesia. Nakita nimo ang Seventh Adventist, tanang sok sa kalibutan, doon ay Seventh Adventist, tingnan naman, mauna siya tinuod nga iglesia. Sunod pang tanah. Okay. Asa lagi mabasa diyan na sa Episo. Ayaw sa katawa mura magkagbatang ulay buot. Paminawa ko. Ay, pamilaw ka. Ikatawa ko kay nag-comment. Kaya ibla, nagulo ko wala. Sa te, kwato kong bagtek na lupit ito nga kuan. Pangitato kong bag. Dahil gilupit ito. Katubit ako sa libro nga itom. Tadi ito kwarta gilupit. Pila na siya? Libreta nga itom. Pila na siya kato ng kuan? Ayaw pamilyonal. Sige. Ayaw sige. pamilyonal. Kapit natin. Nadia sa bag, gibutang. Dala dire ang parsila. Tanawon. Maninood man dayon. Magkamo ba? Bilib ni ko ninyo. Gidok rin ganit na. Dala tinood ka. Sige. Sunod pong tanah bro.
Na Hindi na bro, Cecilio. amo pong tanah. Amo pong tanah, wala na. Ako na po Okay. yung tanah ni Ang bro. akong pangutana ba, mabasa ba jud di ana, yung kag mabasa asa lagi nga sitas na. Okay. Naalagay sa epistol lagi 4, 11, 12. Mabasa diha, unsa ang magkatiman sa iglesia. Kanang Mhm. giatiman sa iglesia nga gitukod ni Kristo, walay pare diha. Kundi pastor. Kanya kay ang amo ang Seventh-day Adventist General Conference, na may pastor. Mo na din nagatiman sa iglesia. Mo na yung giingon sa imo basa ubanan sa pagsabot ang prinsipyo sa Biblia sumala sa Nimaya 8:8 ang magabasa pasabta. Okay. Ano tong tanah bro gapo? Okay, laing pangutana. Yan ang Diha lain. sa gitawag Bro nimo. gapo, excuse me. Ngayon ang lain. Kanang nindot nga pong tanah. O ni, ihatag ni mama ning Cecilio kay dili na ko. Ka mama na tanan. O ni, bugat lagi. Ay, Kasi magsuod. Kasi magsuod. akong pangutana, Kana. ingon mag imo magigamit na kay ingon ka mga pastor na sa seventh sa katong namurtista sa pagtuong Romano Katoliko. Yes. Ang deklarasyon ni Bacalares wala mo namurtista sa Roman Catholic Church. Usahan pag-reconcile mo ana? Kaya tubag. Ayaw kong ganaan sa kang Pastor Cristo Bacalares. Kaya nga naman, kung si Pastor mo ay mga pastoryahon, nagprotesta ang Seventh-day Adventist sa pagtulungan Katoliko, sa Katoliko, Romano Katoliko, tungod kang inyong pagtulunan, tukuhay na sa Biblia. Number 1, ang napulo ka sugo, naa na siya sugo nga gitawag og seremonyalo. Diba? Kung imong lantawon ang napulo ka sugo, tanan diha nga sugo nagtudlo mahitungod sa moral. Unsa man ang moral, bro gapo, kung tun-an. Ang moral nagtudlo ka na sa maayong kamatasan. Tungod nang napulo ka sugo, nagsukad na siya sa duha ka sugo. Unsa man ang duha ka sugo, gugma nga adto sa Dios o gugma nga adto sa imong isig ka tawo. Gitawag na siya og moral. Ang moral nagtudlo nga ang God creator sa tibok kalibutan dakit na sa atong higuluman nga ginabuhi kinahanglan nga ato ang respetuon ato ang nakaron mo na siya gitawag maayong pamatasan. Ang ikaduhang sugo nga mao ang gugma na to sa atong isig ka tao, dili na mangawat, dili na magpasakit sa atong isig ka tao, dili na magpatay o kanang mga sugo gitawag na siya og moral. Pero sa RCC karon ang napulo ka sugo nga ana daw kunoy, isa daw kuno seremonyal. Mao na siya nagsuswahi kayo sa Biblia. Sino pangutana? Okay, laing pangutana. Niingon ka nga Excuse me, bro. pastor na ninyo. Ha? Excuse me, bro, gapo. Ayaw kong pangutana og laing pangutana kay di ko kabalo mo tubag sa laing pangutana kanang nindot nga pangutana. Ah, sige. Pangutanan nako kanang Episo 4:11 kinsa may utor ana si San Pablo o dili? At author ana ang Diyos. Kaya nga naman ang Biblia pulong sa Diyos. Ay Ang sa Dios may ayaw sa kasulat tuwa. ana. Ang akong imong pangutana ba kanang Episo 4:11 papaminaw sa paminaw klaroon nako ba kanang Episo 4:11 Ayaw lagi sa pasapaw. Gitubag ta ka nga ang author anang Episo ang Diyos kay nagtuo mi nga ang nagtudlo ana ang naghimo ana mao ang balaang espiritu. Ayaw pangutana nga si San Pablo ba si kinsa ba ang gusto nimong itubag kay naman wala sa maong pangutana, wala ni maong diha sa Biblia kay ang author among gituhan yang author sa Biblia ang balaang espiritu nga mao'y nagtapok ana mao'y nagcompile anang Biblia. Sunod pangutana. Okay. Ang akong pangutana mo Salamat, kinsa may Tino. nagsulat anang Kinga. Episo 4:11? Ay, ang writer ni Pablo. Ang writer ni Pablo. Pablo. Hindi man si Pablo tanan mo yung nagsulat ana. Yan writer. Nana siya writer. Pero ang pangutanan nako kay si Pablo may writer ana base sa Dili, Biblia Pablo, kinsa man si San hindi Pablo ana. pare o pastor? Minaw, hiling Pablo mo i-writer ana naana siya script ana siya writer nga kanang gisugo kay si Pablo ra mo nagdikta nga mo gigiyan sa balang Sigurado ka? Yes, sigurado 100%. Asa nimo Kaya nabasa nga nga naman, si San Pablo na ilaing author na ilaing nagdikta? ay, wala na ikibalo di ay. Mo na mong tanan ka takuha. Ay di. Tanan nga na si sinulat ni Pablo, sumala pa sa inyong una-una si Pablo may nagsulat pero sayop na. Oh, kay na ay magsusulat ni Pablo nga siya mo nagdictate. Oh.
Kinsa lagi Ana na magsusulat siya, ni San Pablo nga mo'y na. nagdiktit? Ayaw na kong Kinsa lagi magsusulat ni San Pablo nga mo'y nagdiktit? Ayaw na kong pangutana kay ang sekretary ni Pablo, ang iyang writer ni Pablo wa sulat. Pero sumala sa maong pagtuon si Pablo ikaw lang nagdictate sa iyang writer. Sunod pangutana. Di ako sang i-confirm na ko dira episo. Hmm. Oh. Natay Biblia nga King James version. Giingon Oh. dire sa uluhan, author si San Pablo. Nasayop ba ni o wala? Ay, kung ikaw mo imugamit ana nga pangutana, sayop ka kay nga naman. Nagula-ula ka kapag minaw sa. Paminaw Ayaw, sa isa ba? pa- Nasayop ba ning giingon sa Biblia nga ang author si San Pablo? Dito Yes ba or gani no? ka? Dito ba gani ka? Yes, sayop na basta ikaw may mangutana. Sabot ka? Oh, Pagka-high blood nasuko. ka. Ayaw ka high blood Nas- kaya di man ka mukha og baboy. Baboy. May ano man, di ka mo maminaw. Ito ba kasi Na kategorikal? high blood na. Igor ra galitang nangutana na high Wala blood ko na. na blood. Magsapaw-sapaw At mo ka. iyon Ito ba kasi malugay ba? kategorikal? Ito ba kasi kategorikal? Magsapaw-sapaw man ka. Ito may gusto nimo. Oh. Ingon ka, nasayo pa? Yes, nasayo. Basta ikaw ang magagamit sa mga pangutana. Kaya nga naman, naguna-una ka kanang utor diya, mao'y kasulat. Dili. Oh. Ang kasar niya, ang Diyos ng author, anang Biblia. Oh, sabot ka. Ang sunod pong tala. Okay. Kaning ni as Biblia nga akong nabasa nga ang episo ang author si Pablo. Sakto na imong nadungog. Okay, sakto ang akong nadungog. Oh. Diya, gikan mo. Pero sa'yo ang imong pagsabot. Ayaw ka tao imong kagalingon. Ano mo ka tao man kasi imong sayop. Dalian Sayop ra ang mo sa kuya imong. noy. So, sayop ay komentaryo kay dili na pwedeng magkomentaryo ka. Sakto ang akong nadungog Opo, kay imong opo. gisulti nga si Pablo ang author, pero sayop ang imong pagsasabot nga si Pablo gyud nga naman ang Biblia ang author ana mao ang bala ang espiritu. Ah. Sama nimo na. Bago na gani mo. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? 16. Sa paminaw sa Unsa Ano may pala? nadungog nimo sa akong gibasa ang author Dios o si San Pablo? Okay, mao na siya akong nadungog. Pero kana siya sayop basta ikaw may mogamit ana. Kaya nga naman, Di, nga igor naman mo kung sa kabasa, writer. igor mo kung kabasa. Minaw ka, sige. Hey, ayaw sa baw. Ito ba ka, mahimo siyang sayop, kung imo na siyang basahon, nga imong ipasabot, ang kanang nasa nimo diha. Oh, kaya nga naman, naay mga writer diha sa Biblia nga ang iyang ibot ipasabot, lahi sa imuhang pagsabot. Sunod pangutana. Oh, klaro man kayong giingon, di ba? Author San Pablo, Paul. Author Paul. Sakto sayop. Sayop lagi, basta ikaw may mangutana. Di, ako lang ipa-confirm na. Kanang nasulat diha sakto ba na? Yes or no? Basta ikaw may question ana kay ngano man masayop ang Biblia naa sa Isaiah 26 ko masayop 16 nga ang nag-compile sa maong Biblia ang balang espiritu. Di, wala tayo labot ng compilation. Mao na nga Ang ingon nimo nga si San Pablo naaday sa sekretary tigsulat. Akong gipa-confirm kung asa na nimo mabasa nga si San Pablo na sa sekretary. Paminaw sa ayaw lagi og kanang sapaw-sapaw. Kay ang utok anang Biblia dili na utok sa tao. Mao na nasulat niya kay mao na naabot sa nagsuon. Oh. Ano pa na? Oh, ako laging pangutana. Kay naaman ko'y nabasa nga si San Pablo author base aning Biblia karon ipakita ang imong ebidensya nga si San Pablo dili gyud ang author na kay nasa sekretary. Sige. Okay. Mao lagi nga magsungag man gud na siya sa Biblia. Tungod kay ang Biblia ang nag-compile ana, ang author ana, ang bala ang espiritu. Pero pag abot niya sulat ni Pablo niya, sulat ni Pablo. Pero favorite lang na nga sulat ni Pablo sa maong nagsulat ana. Pero ang pinatibuk-an lang unod dulo ana, ang unod ana mao ang gahom sa Dios. Mao ang pala ang espiritu na Lagi. nagtapok na. Dili na siya masukat. Oh. Ang ako laging pangutana, tagay kog ebidensya nga naay co-writer si San Pablo. I-provide. Okay. Nagani sa Isaiah gani, ay sa dali lang Eh, tanaw na. ingon ka nga si San Pablo dili gid sa nangunay og sulat kay nasay sekretary. Karon tagay kog ebidensya nga naa sa sekretary og naa sa sekretary kinsa yang sekretary. Dili na madahan ni Pablo og sulat, gawas lang sa sulat ni
Juan kini abot gid si Juan nga na preso nga mao nagsulat. No bitaw nagagamay kay ng sulat ni Juan. Tagay kog ebidensya nga si Pero San silang Pablo Pablo, nasa sekretary sabi ug na naa sa- sa sekretary kinsa man. Wala gibutang ang ngalan. Oh. Ebidensya lang nga nasa sekretary. Paminaw gani karon nga makasabot ka na kanang sulat ni Pablo dili na tanan iyang sulat. Kay naa na siya secretary nga maoy nagsulat. Yan dugo ba? Sama O sa lagi, Juan. tagay kog ebidensya. Ano sa kanang imong gipangita nga ebidensya ato sa sultian ana. Tampulan ta ka. Tama sa kang Mrs. Oh. Ang sulat ni Mrs. Iguro nagmandar si Mrs. sa iyang manog. Sulat nga secretary. Dili siya mo nagsulat. Oh. Sa pagyod, daghan diha sa Biblia. Pero wala gibutang ang ngalan. Kaya nga man, Di ba? si Mrs. Brad. Ang ako bang buot ipasabot, ipagawas ang imong ebidensya nga naay sekretary si San Pablo. Gipasabutan na gani ka, nga naay Ayaw ko inaanay mong kaugalingong pagsabot. Ang ako ba ebidensya i-provide nimo? i-provide sa gani ang ebidensya. Sige, asa na nabasa nga si San Pablo na sekretary? Sa Unsa Isaiah nga libro na? Unsa nga libro na? Gani. Oh. Isaiah, akong pagkitaw sa Isaiah sa. Isayas kaya wala pa matao San Pablo ana. Kakahibalo, na si Isaiah maoy nag-proclaim nga ang tibuok kasulatan. Oh. Di wala Ano lagi ba? ko mangutan. Ang ingon Ayan. ka nga si San Pablo Nag-ingon dili siya. jud siya nangunay og sulatan ng Epeso 4:11. Okay, Karon paminaw, ha? pangitain Paminaw, ko ha? og ebidensya Paminaw, ha? nga si San Pablo naay sekretary. Ipagawas. Now, ang issue na to, migawas ka sa issue kay dili ka nadaginot sa dili si Pablo ang nagsulat. Pero dili na mo issue. Ato ko kuning klarohon god Brad. Ingon man ko ka kanang Epeso 4:11. Di paminaw sa anya. Kanang Epeso 4:11. Mao na ang mga pastor sa General Conference kay nagsunod sa sugo. Diba? Akong gipa-confirm nimo kung kana bang pastor nga giingon diha kay nasakoy naman nimong amigo di naman motubag. Nga naa ba tay mabasa di ana na kining pastor sa General Conference yung kanaa. Unyang author ana yung kadili si San Pablo kanay sekretary ipagawas ang author. Okay, minaw ha, pagana ita. Di ka na kumatukla. Ano ni siya ka po, aron mo makasabot ka. Ang issue nato ganito nga, sulod ko bahin sa pare, bahin sa pastor. Pero nangita nakaginsa na sulat para nga maka-eskapo ka. Para nga dili na to manugot ang pare. Tali niya sa inyo ang hindi karon, which is wala na sa balaan sa sulatan. Diba, eskapo ka. Oh. Ang imuhang estilo karon nga dito, mao ang pag-eskapo aron nga dili na to mahilabsan sa imong pare nga dili haom sa Biblia. Tama inyong issue ganiya. Diba? Sige, balikan na to ni pare kay diha mo kita padulong. Balikan na to ni pare. Sulat. Kanang Kinsang asa, anak paminasa. aron mag-eskapo ka. Kani Ayaw balikan na na po. to ni pare direta sa New Testament kay dili man wala na. Kaning giingon sa Revelation 5:10 nga nag-alagad sila ingon nga pare gihimo silang gingarian. Ato basahon niya. Asar to kong Biblia no. Basahon ako. Karon karohon na to ni. Kay imo man yung ipamugos nga mga kanang mga pastor nga naa diha sa Epeso 4:11 inyo. Claiming without any evidence murarta anag nang iskwat og yuta nga wa kay kaugalingong titulo. So diya 5:10. Ningon si San Juan. Saon ako ha. Gihimo mo silang gingarian sa mga pare. Dili pastor mga pare. Aron mag-alagad sa atong Dios og maghari sila sa kalibutan. Asa mag-alagad og maghari sa kalibutan. Pangutana, asa man ni unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? May basa. Ang Bible kay basi og bisiwiti ko nimo. Yes, sweetik. Magpareha ninyong mangilad. Yang amigo wa katubag ganina. Kunya, klaro kaya itong ebidensya si San Pablo may author niya ya kay nakuno sekretary. Oy. Sekretary ko no. Kapor to imuha ka para tayo. Pinadayag tingto. Yes. Ano? Pinadayag tingto di. Atong sabdo lang kung ang kuan ang pinadayag tingto kay aron nga sabot ka. Dapat putul doon kasi bili na sipyata.
Gapo ha. Okay. Ang basahon nga nilokop sa kordero. O nakita ko ang buntong kamot. 5 Gs, 5 Gs, 5 Gs, 5 Gs. Okay. Palagi hindi maminaw pataka basa. Now, Ninaw. Takot ikaw sa nibin ako sa naron nga kuan. Og mag-aawit sila sa usa ka bangkong awit nga nagaingon. Takot ikaw pagkuha sa basangon nga nilokot o pag-abli sa iyang mga timbre. Kay ikaw mauman ang gipatay o pinaagi sa imuhang dugo, sinukat mo ang mga tao alang sa Dios. Okay. Gikan sa tanang kabanayan o pinulungan o katawhan o kamaturan o gihimo mo silang usa ka ginharian sa mga sacerdote ngadto sa ato ang Dios o sila maghahari babaw sa yuta. Okay. Ang imong pangutan na asa maghari. Ato? Ang akong pangutana, paminaw. Ang akong pangutana, unsa may imong nabasa? Gingarian sa mga pari o gingarian sa mga pastor? Okay. Gingharian sa pare tungod kay si Good. Kristo man ang pare nga walay katapusan. Good. Hebreo 1:22. Asa man ang gingharian sa pare nga walay katapusan dito sa langit. Kana nga gingharian sa pare, sumala sa pinadayag 20 whole chapter ikanaog na diri sa yuta. Unya ang tanan nga mga niluwas sumala sa 12 14-12 sa pinadayag ania ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan. Unsa na kuno na? Mga balaan. Asa man sila magpuyo sa gingharian sa pari nga mao si Kristo. Maghari na So, sila. Okay. Bro. Isa kay katubag ko maghari sila dito sa langit sulod sa 1,000 years sa disputo na siya sa pinadayag usa ka libo ka tuig maghari sila dito iganaog na diri sa yuta unya diri sa yuta maghari sila unsa may trabaho sa hari unsa may trabaho sa hari mao ang muhatag og paghukom sa mga balaan man na sila, mga niluwas na sila, maghatag sila og hukom ngadto sa mga maimpirno. Sa kanang mga tawana, ay ang kanta-kanta nagtubag to pagbatod sa espiritu. Ug magkanta-kanta ka iyo pa mo ang mic aron nga dili makadisturbo. Unya maghari na sila dire ang ilahang trabaho mao ang paghukom sa mga nangamatay sa impierno nga mao da ito si Brother Gapo nga bisag balaan kayo ito nga hukman tungod kinahanglan ito si sinipitan nga sala na kay ang hari ang iyang trabaho sa hari atong makita nga sama siya sa mga abogado muhukom kung imong basahon ang unsa man? hari mga kaharian mao na iyang trabaho sunod tong utana Unsa Gapo. di ma? Ma? Unsa di ay? Sige na Gapo. Kami utana na. Ayo, iop sa iop, nalimot ko gop. Giop naman na ako. Nay, sige na tayo pagtubag. Wa dahil namin na. Giop naman na ako ang tubig. Giun balik. Prime. Bro, Prime. Ambot giop na ako kay pag sulod nako diri giop na ako. Buangon gid ay. Tanawara. Gina bro, Gapo. Wala kay lain pangutana. Asam pangutana. din ang tubiga, asam din ang tubiga gawas day. Ako na po pangutana. Balo. Kaya pag sulod nako diri sa kwarto, giop na nako nang kang kuanda kang spikas balay. Kay wala gali na napuno na yung balde na ako nang giop kay nam koy live god ako kaning kuan. Balog naigaon na wala na koy problema ana lahan na nang sala. Bro. Kanang dili na ko Naman. mangutanan nimo kay Wala po pangutana. unang-una Wala po pangutana. unang-una imo nang gituldukan nga gingirian sa mga pari dili sa mga pastor kiss close na ta mora na akong gipangayo. Uy, mao ba? Moro mo ipangayo, wa ka kasabot ana nga way labot na pare Wala sa lagi RTC. ko ana gaon kay pag sulod nako dire giop na nako na tubig. Naabot na rin ko tubig ay lapit ka na Gapo ay. Abot na tubig. Ningon mo ko to lalang ni chat na ako ganina nga patubigan na yang kuan kay Iya ko usog ang kilala kurente ang karon. lalang gagano na wala ko ang Ako kailangan ng lalang. wala man na napuno ng balde di ana. Bot-bot yun Gapo gid. Tumangil na pug balde, abot na pug sa balde. Oh. Ha?
Abot na sa balde. O sa CR, Pindi gingon na, siya oy. nga, ang CR niya, butangan og tubig kay Yan, naabot na po sa hinay na CR. kuryente mga bihe. Di Good. among Sat na po. sudlan. Naabot na po sa Nga, CR. wala man na napuno, mga naragoy na yung mga duha kadangaw ba na? Or, Mangin basta kay wala na napuno yung balde. Imong ikarga ang pare diha sa pinadayag. Ha? Ano, awas ang tubig? Wala na labot, oy. Wala na labot. Wala na ko'y labot, ana. Dili na Oo, ko'y wala kay nagkuhan ng labot. kuhan. Tugod ba, wala kay labot. Wala kay labot. Ambot o kinsay, daon na ng tubig da. Wala na ko'y kuhan. Sige bro, padayon bro. Klaro kayo bro gapo, kung imong ikarga diha sa pinadayag 5, gikan sa Nueve, whole chapter, way labot ang pare diha sa RCC. Kay og imong basahon 14-12 ani ang agda sa mga minantuson gantos ba mga balaan nagtuman sa sugo sa Dios. Asa man tuman taon sa sugo sa Dios nga matod pang Darwin gano nagpadayon na pero dili ra ni ana. Oh, di ba kabantay ka tinilahan bibit ni dialogue ni Calare nagpadayon na pero naay may amoa. Oh, bot sabot nga dili mo inyuha ay otoridad ako no 18 ako no sa Mateo. Kung imo ang basahon ng Mateo 18 whole chapter gikan sa 15 gikan sa 15 Mateo 18 gikan sa 15 naghisgot na sa mga nakasala nga ang simbahan kung makasala ang tao doon na siya ay otoridad sa paghilog Unsa man eh, nakay pangutana wala? na Oh, sa may pangutana nimo? okay ang atong pangutana yan ang nasa Bruhanon unsa may hinungdan nga wa nagpadayon ang pare unya si Kristo ray nagpadayon nga pare kumbaga Unsay Bruhanon? si Bruhanon City City. whole chapter Unsa may giingon diha sa City Hall chapter? okay ang akong pangutana mo ito baga unsa may hinungdan sumala sa Bruhanon City Hall chapter nganong wa man nagpadayon ang mga pare o si Kristo raman ang nagpadayon nga pare kumbaga unsa may Sa mang pareha imong gimen katong pare sa Old Testament o pare sa New Testament? oh wala kay pare na sa New Testament Madahag wala. Si Hmm. Kristo di ay. Oh, okay. Nagpadayon nga pare. Pero akong pangutana mo ito wala baga. na, pare, di kayo wala. Binuang. Mao gani. Wala to nagpadayon to mga pare. To baga ko. Ayaw ko balihaw og pangutana. Unsa may Wala kina ay hinungdan? pare, di kayo wala na jud. Takaron ko ay. Chismis lagi wa na mao. To baga. Baga mo tana. Sabi ka to baga na. Unsa may pangutana nimo? Dili ba kategorikal ha? Anay nagpabungol-bungol. Ayaw katawa, seryoso. Mo gani ba? Wala ka nung sa pangutana. Unsa may Unsa pangutana nimo? hinungdan? Unsa may hinungdan nganong Lagi ka nang Hebrewanon City, whole chapter man imong giingon diyan no. Basaha sa ng whole chapter lagin sa mga pariya nga wa nagpadayon. Okay. Ang akong pangutana bro gapo to baga. Di pagay na kategorikal. Ang akong Kay taas pangutana. man kay nang unsa taas may man kay nang kwan dia, hinungdan? Hebrewanon City. Okay. Unsa may hinungdan nganong wala man tugote ang mga pare unya si Kristo ra may nagpadayon nga pare hangtod sa santuran. Natural Nganong- kay Old Testament ka pare wala na na. Ang New Testament nga pare mo na si Kristo, Hebrewanon 3:1, apostol ug pangulong pare. Kay pangulong pare man siya, natural ang iyang mga sumusunod pare sad lisod kay no. General kag sundalo no, imong mga sumusunod tigdampas rag tubo, di pwede. So kay pangulong pare gyud naagid sa gipanguluhan. Ang iyang mga sumusunod mga pare sad wala lagi pastor sa 70 Adventist. Huna-huna na nimo. Wala ko nangutana gapo. Wala ko nangutana gipanguluhan yang pare. Ang akong pangutana unsa may hinungdan nganong wa man sila tugote nga magpadayon. Sa hinungdan ba? Brad, ang pagkapare, Oo. Brad, wala man na mawala ang mismong pagkapare. Kay ang pagkapare hangtod na sa kahangturan. Unya, kanang giingon nimo kay naman na sa kuano. Sa tawag aning ni ang kanang imong gibasa no. Unya angay tang Ako masayon. Ang O, isa basahan sa nga naa sa Exodo 40:15, ang pagkapare wala na katapusan. Hangtod na sa kahangturan. Sa Exodo 40:15 ha. Paminaw sa. So kanang giingon nimo nga kanang paminaw sa ba. Uy.
O lagi ni di maminaw, kugi mangutana di maminaw. Ya Di ako tubagon naman may yung blood. tanah nun. Ako naman yung tanah nun. Ayaw ko pong tanah. Mao gani, ang kanang pare dia nga imong giingon, naara man ang pare, wala man na mawala. Ang katong mga pare nga nagserbisyo sa Old Testament, katong lang sa Karyas, katong mga paring Levita, katong wala na to. Katong mga laray ni Aaron, wala na to. Kaya ang napuli diha, ang bagong pare na to sa New Testament si Kristo. Unsa mas Kristo? Apostol o pangulong pare, Hebrehanon 3:1. Therefore, wa gyud maingon diha apostol o pangulong pastor kay murag bintaha na lang unta sus porbidang paita. Ako pangutana ka po, may tubaga. Kaya wak man mo sa tubaga. Gitubag na Kaya lagi na matagayon mo naara tayo. wala unsay giwala diha. Ang katong mga Old Testament nga mga paring nagserbisyo nga ningon ka nga halad-halad pa to dito sa tabernacle ihaw pag mananap wala na na. Na, Kinsa na may gihalad sa among mga pari karon? Si Kristo na diha sa altar. Kay siya Okay. ang amo ang giselebrahan diha. Siya hinungdan nganong naisantos nga misa. Ang pagkapari wala na mawala. Exodo 40:15. Ikaw kay mong walaon unsang taong ka oy? Okay, ang matawag ka po ha. Kaya ako mag-tweet po na sa kuha ang teksto. Kaya nung sa Sa dire, kusang basahon tong Exodo 40:15. ayun na to Ano? basa. Basa kaya Hadlo ka. Ayaw kay ako basahon na. Ako lang nang Exodo 40:15. Hadlo pasahon. Ayaw kay basahon na ko na. O ningon no. Onya dihugi sila sama sa imong pagdihog sa ilang amahan. Aron nga mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari hangtod sa kahangturan. Nya ikaw imong walaon. Unsam taong ka? Okay. Ka po ha. Kana wala nimo na nasabtan nimo ang teksto. So sa na lang nang iyong kasabtag wala basta kay hangtod sa kahangturan na nagyod. Lagi, kami na. Ang tao na. Ingon sa dire. Ang naunang mga pare daghan kay dili man sila mulungtad. Maong wala sila tuguti tungod sa kamatayon. Ang akong pangutana kay wala man sila tuguti nga mulungtad sila tungod sa kamatayon. Kanang pare diha nay kamatayon wala. Okay, natural lang pagkatawhanon, mamatay dyan na. Bisan galit itong mga Old Testament, mo to manglungtad, silang Sakarias. Mo to nang lungtad, nangamatay man to. Oh, pero ang pagkapari, ang mismong pagkapari, hangtod sa kahangturan na di mawala. Exodo 40:15. So ang kadtong mga nangatungdana sa mga pare, natural mga matay dyan na. Mga matay ginan yung pastor. Ay ko ginan yung pastor din na mga matay. Okay, sunod. Bisa kung sa ni mong lusot, wala lagi gingarian sa mga pari. Ikaw na i-confirm na unsa. Unya ipasok Okay, nimo nang so, imong talaga Episo po. 4:11 nga mga general conference kuno na. Kung Minaga saan po. man nimo pag-reconcile nga giangko naman ang Bacalares nga ang 70 Adventist dili si Kristo ang tagiya. So Ginoo ko. Ya po, kaminaw. Okay. Sunod akong pangutana. Nagyapon ka sa kung saan mo nang nasuko lang ka ganina. Minaw. Apan kini siya nagpadayon nga naghupot sa pagkapare. Kay siya mulungtad man hangtod sa kanturan. Unsa man Oo. ni siya nga pare? Pare sa RCC o dili? Ang pagkapari na siya wala giingon dag pari ba na sa RCC. Basta pare. Basta paminaw sa ba dili lagi na wala lagi tay gisgutan diha nga pare sa RCC. Wala po'y mabasa unsa ng klaseng pare. Basta pare. Paminaw sa ba, paminaw sa kunto ba. Wala dili lagi na pare nga Roman Catholic Church. Ako nang klaro na. Dili na pare nga Roman Catholic Church. Wala ko nang utana. Ay sa objection. Paminaw sa lagi unsa man kaoy. Ganihan ang utana ka kategorikal katubag kategorikal. Pero nang utana og kategorikal di ka magtubag kay mo explain na dayon ka. Masabaan ka na wala kay moderator. Di ba? Ang akong pangutana ang gibasa apan kini siya sa dayon magahupot sa iyang pagkapare kay siya mulungtad man hangtod sa kahangturan. Ang akong pangutana, pare ni sa Roman Catholic Church o dili? Unsa na nga sita sa imong gibasa? Kumbaga sa, ayaw kong pangutana Unsa lagi balik. na sita sa imong gibasa? Ay nasa Biblia, nasa Hebrehanon City 24. City 24 basahon ako. Nga akong kategorikal ay kalimot ha. Hindi na mo ka matubag kategorikal. Ikaw na nang nasuko. Kategorikal, akong gitubag. City 24. City 24. Saan ako? Asa ra to? Apan buhi si Jesus. City 24 mo ka? Lagi. Apan buhi si Jesus ang tod sa kangturan ug ang iyang buhat nag sa pagkapari wala itugyan sa lain kani.
Hmm. Oh, Ang pangutana, unsa man na nga pare na sa RCC o dili? pare sa Roman Catholic Church na kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church man na. So si Kristo wala na gitugyan ang iyang pagkapare si bisan kinsa mo nang hantod karon wala mo'y pare pastor na ninyo. Kay nga naman wala gitugyan ni Kristo ang iyang pagkapare si bisan kinsa. Mo bitaw nang natingala to imong amigo ganina. Sunod, Na problema siya pangutana. nga sakto sapaw pastilan porbida. Mo na nagproblema imong amigo ganina kay iyang Bibliang gawiran walay pare. Una, nga ningon si Kristo ang iyang pagkapari wala gitugyan sa lain natural. Antod karon wa mo'y pari kay wa mo tugyanis Ginoo. Mana ra Okay, ka sayo. sunod, Onya si pangutana, Batalaris bro, na nagingon Gapon. nga ang 70 Adventist dili si Kristo itag-iya. Muna wa gyud samot yung mga tugani. Sunod pangutana gapo kay pare man ka sa Roman Catholic Church. Okay. Kinsa man na nga pare karon? Si Darwin Singit Gano o kato si Tiano? Tubag. Okay, Si tubag. Darwin o si Tiano? Pag ingon ako pare sa Roman Catholic Church, it doesn't mean kinsang mga paria basta kay pare sa Roman Catholic Church. Wala man nag-exist Tubag silang sa Padre Darwin kategorikan. Gitgano o si Padre Tubag Siano sa anang mga panahon na kategorikan. papaminaw sa Tubag ba. sa kategorikan. Oy. Uy, tubag Apil sa na lagi kategorikan, si uy. pare, apil na Uy. lagi si Father Darwin Kinsa kami? Gitgano. Diya kay mga membro man na sa Roman Catholic Church. Kinsa Wala kami? giinganlan kinsang mga paria. Pagkangalang pare sa Roman Catholic Church, maulahi naman kag na pare o kaniadto pa ka na pare, dapa ka na sakop ka anang simbahan na, apil ka na. Unya klarong giingon nga wala na gitugyan sa lain, mauna wa mo'y pare hantod karon. Ang inyo ha Okay. pastor-pastora. Oh, mao ra na. Tanaga po, kay ingon man ka nga, kanang duha, kay pare man na sa Katoliko, si Darwin Gitgano o si Tiano. Si Tiano o si Gitgano, pare man na sa Katoliko. Ini bang duha? Mao ba ni sila ang naghupot sa pagkapare hangtod sa kanturan tungod kay way kamatayon? Kumbaga yung Okay. turno. Ang pagkapare nila hangtod na sa kahangturan. Pero ang Objection, ilang pagkatawa, objection, paminaw sa ba? objection. Paminaw sa tubag, Wala paminaw kang sa tubag. kategorikal. Ano imong objection? Kaya Wala dili kang ni debate. kategorikal. Maorag Kumbaga gihapon sa na silang pariya. kategorikal. Mga matay na Kumbaga sila. sa kategorikal. Paminaw sa ba? Paminaw sa Kumbaga sa something. kategorikal. Kogi mautana, di maminaw sa tubag. Kategorikal oy, gitubag ta kaganing kategorikal. Unfair Paminaw naman. akong tubag, paminaw akong tubag. Kana Siguro ilang ka- pagkapare dili na mawala. Maorag gyapon na sila, inig mga matay na sila kay silang tawanon, mga matay man kita, mga matay man gid yung pastor, hasta yung founder. Wala ba naman how? Paminaw akong tubag para magkasinabot ta kay dili ni bati para patubagon ko nimo Wala man- kategorikal. Niya, Wa paminaw sa. gitubag ta kategorikal. Ang Ah, imo di karon gali dili pa mao imong tubag. tubag ganina gigranta lang galito nako. Nga, Ya, gigrant. high blood pa ka. Nga. Wala bata ba paibog-ibog sa imong kwan ba? Oh, pilpilo na ko niyang babar. Unang akong ingon, kanang pagkapari nilang Father Darwin Gitgano hangtod na sa kangturan. Wala na ingon nga inigmamatay silang padre, taman ra ilang pagkapari dia. Inigmamatay na sila nga nga santos na pare na hangtod sa kahangturan. Ang ilalang pagkatawhanon mo'y mga matay. Kay wa man gitawong mulungtad aning kinabuhi ah. Bisan gali inyong founder, nabaho na lang hantod karon giulod wagi na nabanhaw. Bita pa ni sa Katoliko kay di banhaw pa si Kristo. Kamo ajod. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay ingon man ka nga ang nagpadayon ang iyahang pagkapare. Pero sila mga matay. Ato na ko nung basahon bro gapo kung tinuod ba imong ingon. Ya ako ipangutana si mga. Ginawa. Kini mahimo santos nga pasalig nga labi pang maayong pakigsaan. Kay na kay ang naunang mga pare daghan kay dili man sila mulungtad sa katungdanan. Unsa da kuno? Dili mulungtad sa katungdanan tungod sa kamatayon. Unsa may nadungog nimo gapo? Mulungtad Mao sa gani. katungdanan tungod kay di Okay, mamatay. Diara. O, di mulungtad sa katungdanan kay Sakto man na, kamatayon. dili mulungtad ang ilang Tungod sa katungdanan kay ngano man. Paminaw ha. Dili mulungtad ilang katungdanan kay mga matay man gina sila. Panilitan karon og napari ko. Pala ha. Ug napari ko ug mamatay ko ugma, ang akong Dili ka ba- katungdanan sa pagkapari. Paminaw sa na. mawala na dyan na kay kinsa may mo Yes. servisyo na pagkapari patay naman ko pero ang akong pagkapari mismo ang kining term pagkapari hangtod na sa kahangturan mauna nga dili buti pasabot nga mamatay ko karon panalitan og napari ko namatay ko karon wala na pare antod kay namatay na gapo ang pagkapari nara pero ang pagkatungdanan isip ako ng antungdanan maputol jud na siya. Sama bitaw anang na ang inyong mga pastor maputol man ang katungdanan sa inyong pagkapastor ug way mo puli kinsa may mo pastor ana waya mo.
Nya karon kay naaman jud may mga pare nga mupuli daghan man kayo mo na nga wala lagi mo tugyanis Ginoo. Sunod Okay bro, pangutana salamat na po. kayo bro kay nami lakaw bro. Sunod O palo up tani bro. Ayaw sibat, ayaw surinder. Wala ta mo sibat, nami lakaw ron bro. Nami lakaw. Wa na Wala kagibaro. ta naipit, wala ta naipit kasayon na na imong pangutana. Basta ang ending wala lagi mo gitugyanon. Kuminaw ha. Asa man gitugyan ang pagkapare? Sa dunay kamatayon o sa walay kamatayon? Subag. Okay, ang mismong pagkapari hangtod na sa kahangturan. Wala ko Sa na- ay Exodo Wala na 40:15 paminaw sa ba? Ay di lagi maminaw ba? Di paminaw to ba? Paminaw mo nang aron maklaro ta paminawa ang pagkapari hangtod na sa kahangturan. Ang katungdanan ana maputol na kung ang pari nga nangatungdanan mamatay. Panalitan karon ug ako na imo kung pare sampula. Then pagkaugma namatay ko. Maputol akong pagkatungdanan sa pagkapare ug lain na sad ang mupuli nako. Mao bitaw nang giingon sa buhat nga si maawa untang iyahang Pinoy-an ug naon tay mupuli sa iyang katungdanan. Mao na Okay. giklaro di ana ang mga apostol nga matay man to. Wala man to sila ingon na buhi antod karon. Pero sa diha nga matay sila kinsa man dito dato rataman. Naantod karon nagpadayon gyapon ang ilang legacy, ang ilang mga panudlo kay gipasa na hangtod karon nga generasyon. Mao na nga si bahang Katoliko, di malalis bisag asa ka mulingi, na jud tay kapilya kamo kalugos imong loko pa ni Pilipinas no sa taon mo Basta wala lagi wala si Kristo na nag-ingon ang iyang pagkapare, wala gitugyan ni bisan kinsa mo na ngayon na nagkwestiyon na. Kay nga naman, wa mo'y pare kay umutog yanis Ginoo. Mo na klarong giingon ni Kristo, imo pa nagigamit Ibrano City 24. Sunod pangutana po, kuminaw Wala na. ha. Kay wala man So, mo na to ha kay gitugyan napakoy lakaw, mo to sa pa may mga barbiran. pare nga dunay kamatayon, sumala pa nimo. Wala gitugyan sa pare nga dunay kamatayon. Kay ang pagkapare naara gyud sang Kristo kay mulungtad man sa hangturan. Ini atong nabasa imo ning supakon o di nimo supakon? Tubag Ay, ka sus. sigurit ka. Wa jud na to na supaka pero kabantay mo ni Peter Pindon kasi sag question sa pagkapare. Wa jud pastor ya diyang napasok. Sige sa asa man ni pagkapare, Salamat. nakatungdanan. Kinsa man ni naputol ba ni asa man ni pagkapare. Pero tanawa, wa jud pastor yang gimensiono. Sige sa tuyok sa pare. Si Kristo gitundukan na ni Kristo ha. Naa sa Hebrehanon 7:24 nga ang iyang pagkapari wala gitugyan si bisan kinsa mo nang hantod karon ang mga laing sikta apil ni sila wa joy pare yamo wa jud yamo wa man tugyan Okay. unya Sunod iyang gikot pangutana. katong Episo 4:11 ilaha ko no to walay mabasang general conference labaw nang way mabasang bakalaris dana nya gi-question ta niya nabay mabasa di aning Darwin og kining Siano labaw nang way mabasang bakalaris Episo 4:11 unya ang author ana giingon sa Biblia atong gibasa si San Pablo unya yaha kay na kunoy sekretary paninglag asa wa yamo og sa Senate hearing panigi kasab-an na ning Bato de la Rosa kay way ebidensya taka ra yaw mao na nga ang imong pangutana simple kayo sa sunod lang po tayo mag-dialogue kaya nakuha lakaw sa barbiran na mo Okay. karon di na lang taon. Ayaw si Daghang salamat og mayang hapon karon tungod wata mo si bata. Unyang gabi mag-live Ayaw, ako. Sulod sa akong programa sir. namang ko link ikuan dito na lang na ipangutana. Sige. Mo naingon man ka karon nga wala gitugyan. Ang imo na yung conclusion wala gitugyan sa Seventh Day Adventist. Sa RCC ba na gitugyan ang pagkapare nga walay kamatayon? Oh, subagay yes or no? Ay, ito ba? Kapare, walay Yes, kamatayon. sa Roman Okay. Catholic Church na wa joy 70 Adventist gitugyanan kay napay 70 Adventist gitugyanan nang tamoy pare pero wala may 70 Adventist gitugyanan kay si Kristo wa man niya gihatag sa lain mo nang babay wa Okay. jud moy pare Wala sa yang ko ni utana, Bakalares kay- nga ang mga sula paminaw sa ba oy wa ko nahuman wa pa ko mahuman Onya, giangkon na na ni Bakalares nga ang sulat ni Eileen Goldwhite nga giingon na yung authoritative source dili mabasa sa Biblia og ang 70 Adventist dili si Kristo'y tag-iya sa rason in the sense di ko na mabasa sa Biblia therefore kay di man si Kristo'y tag-iya wa jud mo tugyani perting Okay. luuya Unang pangutanan. Unang pangutanan. Taga po, pinahanglan nga matubag din mo ni. Okay. Ingon man ka nga wala gitugyan di ara sa RCC gitugyan. Kanang mga pare karon nga matud mo diha gitugyan. Nanay kamatayon o wala? mga matay na mga parian, mga matay mga itong mga apostol, pero ang ilang pagkapare,
wala na mawala, nagpadayon ra na hangtod sa kahangturan, kay ang pari di gyud na mawala. Exodo 40 bersikulo 15, mao na ang nangatungdanan mga matay, pero kadtong ilahang mismong bukasyon nila as pagkapari naara na, ug ang pangulong pari mismo si Kristo, dili pangulong pastor. Unsay gingon ni Kristo? Wala nako itugyan sa lain. Asang basa? Hebrehanon 7:24. Mo nang rason inyong simbahan hantod karon walay pare mingaw pas alikitran. Okay, sunod po talaga po, kinahanglan jud nga imo gining matubag. Okay. Ang trabaho sa pare nga inyong gikuhaan diha sa Old Testament mao ang facilitate sa mga sasala. Hayop, ihawon, unya pagkahuman ang dugo ang pare mo imudala ngadto sa tabernakulo. Okay. Kay mao mga trabaho sa pare. Maaba po na trabaho karon sa pare sa Roman Catholic Church tumagayos or no? Okay. Tubag dili kay in the sense kanang mga pareha sa Old Testament mga ceremonial law na atong timan-an nga natay duha ka klaseng balaod sa Old Testament, ang divine law ug ang ceremonial law. Kadtong gihimo sa mga pare sa unang mag-ihaw pa sila mananap kay ro mapasaylo gid ang imong sala, wala na to siya. Kay sa Old Testament base sa Old Testament ang taog makasala katulo lang sa kahigayon, makasala ka ikaw pa di nagapasayloon. Pero karon gatudlo si Kristo ang pagpasaylo 77 times, buti pasabot wala nay kahumanan ang pagpasaylo. Kay wala naman to kinsa na may gihalad. Ingon ni Kristo ang gihalad ana mao si Kristos altar mo nang among pare magsaulog jud na og misa. Kay nga naman si Kristo gihalad diha sa lamisa. Inyo naamoy lamisa wa moy misa. Mo na klarong istorya. O di ba? Basahon Hebrehanon 19. Unya miingon siya anya ako Dios pagtuman busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Mao na sa simbahan Katoliko na ami santos nga misa. Kay si San Pablo nag-ingon sa Biblia atong basahon. Basahon na to. Ingon siya. Atong basahon sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 27. Tubag na kung bangutan na oy. Taas na kayong tubag. Yay. Wali na ta. Yo. So paminawa ko tubag pasagdi na lang. Ayaw kong buti sa kong tubag, iwa ka butan sa kong pangutana. Ingon si San Pablo, atong basahon. Ayaw sa masakitan man ka sa kong tubagod. Tanawa mo na akong tubag punto. Tanawa ha, busa ang muka atong basahon na. Niya kay 26 kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kopa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Mauna nga naami santos nga misa kay niingon si Kristo sa iyang mga apostol, do this in the memory of me. Kamo waya mo sige ra mo basa-basag mino wa mo'y kaon. Wala. Wala gitugyan ang pagkapare. Bye-bye. Abot naman kagapo sa misa. Abot naman ka sa misa. Okay, halad mo ka nga itong giisgutan. Ingon mo ka nga, halad sa Old Testament. Wala na may anak. Kaya ang Old Testament, wala naman may gabasi dito. Naa naman may Kristo. O yan si Kristo naman ang sakripisyo. Amo na si Kristo ang gihalad na mo diyan sa santos nga misa. Unsa may trabaho sa pare, karon sa Roman Catholic Church nga wala naman di ay seremonyal. Kay ang pare ang iyang trabaho sa Old Testament ceremonial law. Wala naman di ceremonial law karon. Ang akong pangutana, haom ba ang inyong pagkapare sa RCC nga wala na may ceremonial law? Kumbaga, Okay. yes or no? Haom kaayos tanan kung diha ta mo mubase kay Kristo. Sa Kristo dili na seremonyal, unsaya ha? Sacrificial. Mauna nga si Kristo maoy sacrificial victim nga gihalad diha sa santos nga misa. Pag-ingon sa pare, kini mao ang lawas ni Kristo nga gitugyan alang kanatong tanan. Dawatan ninyo kini og mo nang magmisa gyud me. Kamo wa mo'y misa na misa ra na inyo. Sunod pangutana kay lahat man dai ang inyong pagkapare karon kay inyong misa-misa naman lang. Diba, ikaw may gasaliti na. Si San Pablo. Ang agong pangutana ga po,
kining 12 apostles ni Kristo, mga pare ni o dili? Mo 12 apostol? Hmm. Oh, ay sus, wa na lisod-lisod nga pangutan. Mga pare ba na sila? Natural. Kaya nga naman, in the sense, Hebrehanon 3:1, apostol o pangulong pare. Pangulong pare. Lisod kayo, kung general kag sundalo, unya imong mga sumusunod, tigbunlay ras basakan. So kay pangulong pare, natural ang mga sumusunod pare sad. Bro, mulakaw na mi bro. Unya na sa tagabi mag-abot na ni bro. Ha? Salamat kay bro. God bless. Surrender ka karon, boto sa bot niya, kundi ka. Mag, sisilyo matwa. Wala ni mo Buhanon 3:1, ginawa Buhanon 3:1. Ang mga apostoles, pare, ato na ko nung basahon, og nagsulti wagas tinuod brother gapo. Busa mga Pala ni bro, igsoon, change na ako ni bro, kay malakaw sabi bro. Surrender na, wala. Bro, patay, malakaw sabi bro, patay. Wala antay signal ani, kay malakaw sabi. Karapilan gaga. Ikaw ra po'y surindiran ako. Sulod sa akong live niya, karon magsaktuhan ka. Surrender, karapilan og dagan. Nayon man ang Ginoo nga sukli ang yawa kay mo karapilan og dagan. Dagan na. Wala pa lang ko'y lakaw ron, matay, atrasan ka na ko. Karapilan og dagan oy. Eh, unya, gihagit ta ka. Gihagit ta ka. Amin na, Sulod sa akong live niya, karon maglangit ta. Hebrehanon 3:1 daw kuno. Ang mga apostoles daw kuno, pare. Ato na kunong basahon. Busa mga igsoon, balaan nga mga mag-aambit sa langit Di ba ginugong no naman natin?